Udto ta ninyo guys, nami saging. Saging dayon. Ano nahuwad ginuok ko. Dayon. Kanon, dahil akong sudan kani uyap. Uyap nga inon-unon. Kami siya. Ibutikol ang uban nga saging. Guys, yun ako sa Cebu, grabe. Bungga kaayo ang life dadto, guys. Bungga kay ang sinulog. Salamat ko ni Camille Hart. Nga pag-ulit na ko ni hatag in town siya uguan. Kas na ko si Mami Carlo. John Carlo. Yung taga Ormoc. Pray ni Dan Alberto siya. Ang Mami Genesis, ang James Tipad, ni Russell, ni Juna Elbera. Ang timpla ko kapion niya. Sapa. Na ako'y problema ba? Wala lagi ko mag-message sa Quran sa akong YouTube. Na congratulations, you have a new subscribers. Ana. Dayon, ambot. Wala lagi sahod. Wala lagi ni link. Ano kong problema ron pero message ko ni Chika Berta ron. Mag-2 months naman siya. $100 naman to. Wala man. Then shout out ko ni Milang Kaluy, ni James Tipide. Ang kanang Central? Dayon. Ni Kaluy, naatid Kaluy, ni James Tipide. Ah, grabe. Giwakli man. Di ko kahabuan ng itlog, kaya wala ko susublan, kaya naara sila yun mo. Aman, ito ba aman? Daw. Ibutang sa planggana ma, kana o. Kana, kuwaw no. Ito nga saging na mabasa. Hindi ka na tukar na. Kaya nabuan na. Mo inom tag-kape, kaya man pwede o walay kape bisag untong tutok. Ago, ay, ginaok ko dahil. Pagpinita dahil. Tamis unta ang kuan man no. Ang saging man no. Buti ko lang iyang uban. Tungod man niya atong ulan-ulan gud. Hindi, koron nila diya. May magsuon na may buti ko nang uban na alay wala. Ang uban kay buti ko nang uban wala naman po. Yun ni Seryong. Saan ko niya sandal ni Ichiko ni Mami Mamalo taga ang sapatos
Sakto kay sa kong mama. Mamelo. Iyaha dito yung sok ko dito Wala dito pinagpala sa jipeta, sapatos. Pinagpala na sa. Lokdo-lokdo atong bagahe. Ato na sa bukid sapatos. Dami na sapatos sa daan kayo. Dayon sa naglibre na mo sa dinner time si Chico from Singapore. Ang pagkita dito siya na ako. Si Peril Libali Riperia, dili Paril. Mana Nani kayo gaan. Dorang basketball. Ni Jeyo. Pamangkin ni Mami Giancarlo. Kayo po siya. Arang initagyo dito sa sinulog. Nagsugod sa 15 sa buntag. Paingo na jud hantod karon. Grabe ang sinulog. Artag inita, maglibog yung ka. First time na ko nahitabo sa kinabuhi. Malibog ka ahagi ka mga tao. Ang bulog sa tao, di ka kalihok. Gano'n man ako Kasi asa man ang uban. Pagkadaghana, ang kandila, dili na gud nimo dagkutan. Ihalad na nimo, ihatod na nimo atong na ibintana, santo ninyo dayon. Naay mo dawat, i-offer nimo imong mga prayers, ana, ang imong mga panalangin. Dawaton ang kandila. Sa dihang ang kandila tag 5. No? Nabalik pa yung isa kay guot kayo. Ang akong kauban si Mami Carlo ay diyan. Agoy. Magtanaw sa yung pitaka. Magtanaw siya ang bagin siya niya. Agoy! Maghahin kita pa ulit ni Ron. Nakuha ang zipper na. Nakanga. Pagpalitin niya ang kandila, wala na yung sirad Angon. Ang sapa. Libo mo. Grabe, di mailhan. Pero okay na kaya wala magiwala ang signal, pero putol-putol gihapon per me. Perfect. Napa ko editon ha katong video sa Cebu. Salamat guys.